Ayo. Oh, Nabot na bang gyud sir? Biskwit. ka? Nako dre. Tikas. Asa di ka? Uy, menday ka deh. Asa bitaw ba? Tikas. Ha? Tikas. Still ditawaran eh. Iyong ka na agad dre. Still ditawaran. Sir? Asa mo ka? Naarap na ka na di. Ibo taon pagkatuyo ka na eh. Asa mo na ka na di? Diha o dire? Dire. Still. Jangan diri ya. Tuh, kayak naabot na ako ang order. Katutoy ra kita ha? Apa pila ko kusina ni? Ako man naging putos na yung order. Ay, ako lang kita naudan. Lah, murag budol ni ba? Ah, dili na budol. Ang sulod na mao gid ang nang nasa sulod. Marag di mo naman gurong gikuha ang suludan eh. Stildan, abre na yun. Abre naman eh. Ah, mao na sulod na. Gaan no? Biskuit na. Gaan. Stildan. Og dili ni mao. Manubag juga ni. Abrihan gina ko ni. Abri na. Sa pagturo mo. Ayan sa glakaw. Sa pagturo do kay ilisa na ko na. Nako din habis kita sa balay. Ay sa. Ang bayad sa. Bayad sa. Unsaon? Si Ude pa ni. Si Ude niya. Oh, wala giputos abre. Ah, dili pwede. Dili man ni Lazada. Unsa man ka? Lazado. Murag bago ba? Anytime. Anywhere. Bago na kan? Dugay na ni. Dugay na? Kagahapon na kasugod. Ay, yaga ka lang. Oh, abre ni ba? Bayad sa. Bayad sa. Unsa? Mobayad ko nga. Di ko mabayad og di na ang sulod. Na, sir, dili gid pwede sir. Ang patakaran sa mo ang kumpanya bayadaan ay kabre. Ada ko nagbalik. Ayaw. Oh, bayadaan. Kinahanglan na diri ron. Dugay kay mga abot gani. Bayadaan. Unya walay sulod. Ah, problema na nimo. Dili, problema ninyo. Kaya kung mangyo, Ala sir, ni pirma ra pagkato sir nga bahalag na wala. O wala mi tulubagon. Nya, dili pwede abrihan. Kana lagi bayad. sa dili pwede abrihan-abri daan. Nah, di na pwede sir. Ako na balik bay. Ayaw. Oh. Order na. O sige bayadaan. Pila man eh. 200 ra. Mapahingon lang ka 50. Asa ang resibo? Ha? Piso ko bayad kong Ah, resibo to sa opisina. na. Pastila. Inihatag ko karon ako i-report ito no. Mga resibo dito. Dili mo ibalik dire. Oh, okay balik diri. Sa buday ninyo. Di tagal ko print di hatod ha. Courier Lazado. Oh, may klaro na. May pwede dito ko sa Gianto. Ang pagkaano mo, Lazado kayo. Bisa pag biskuit, Lazado gyapon. Muna Lazado mi. Udor gid ka ba? Sige bayad. Ay, ID daw. Nah, akong ID sir, ako na kuan gila minute pa. Mabay paghimas akong ID sir. Nah, di. Ayaw. Ah, bayad na sir. Pila? O 50 na lang. 50 na lang. Ang resibo ah. Ah, balik ko pa. Antay ka. 50. Oh, sige to lang. Ayaw. Sige na lang. Oh. Kanina lang. Oh, sige. Ay, muna na. Oh, pa-plate na mo ba na? Ay, muna na sige. Wala ko ilabot na ha. Ayaw sa lakaw. Nantaw na to eh. Sige. Di ko mulakaw. Agay mo doon. Og dili ni mao, manubag juga ni. Ay, tayo na. Nako daga sa nila sa to. Ay, sorry. Nako daga. Now, Nako daga biskuit. si Udeo niya. Oh, wala giputos abre. Ah, dili pwede. Ay, pas. Dili mo ni Lazada. Unsa man day ka? Lazado. Lo gaway. Serius ah?